Mga ka-wangils, subuan namong ipahibalo kaninyo na usa sa sikat na vlogger sa Pilipinas ni panaw na si Lloyd Cafe Cadena o mas giila sa tawag na Kween LC. Daghang tao karon ang naguol tungod sa kalit na pagpanghitabo. Lakip na niini ang sikat na singer na si Mariah Carey. Naila si Lloyd Cafe Cadena tungod sa iyahang 7 million subscribers. Sulod sa napu katuig sa pag-vlog, giisip si Kween LC sa iyang mga kaila na usa ka malipayon na tao. Matinabangon usab kini siya bisag sa dili niya kaila ug labaw sa tanan mahigugmaon nga anak. Karon ang tanang katawa na ilisa na og pagtulo sa luha sa kalit na kamatayon sa edad na 26 anyos. Wala pa'y konfirmasyon sa hinungdan sa iyang kalit na kamatayon. Tulo pa ka semana ang nilabay, nihatag pa si Kween LC sa iyang pagsimpatiya sa usa ka kamatayon sa usa ka vlogger na si Iman Nimedes tungod sa sakit na leukemia. Karon, ang vlogging community na pod ang ninghatag sa ilahang simpatiya sa pamilya ni Kween LC, lakip na niini si May Mendoza. Nagpaabot usab og simpatiya ang music legend na si Mariah Carey paghibaw niya sa nahitabo ni Kween LC. Si Kween LC usa ka avid fan sa singer. Wala man sa damha ang kamatayon ni Kween LC pero magpabiling buhi ang iyahang mga katawa pinaagi sa iyahang mga videos. Para sa atong ka-Yads na si Kween LC, daghang salamat sa imong pagpakatawa ug labi na gyud sa imong walay sukod sa pagtabang sa mga nanginahanglan. In behalf of vlogging community and the LSMY TV family, we are extending our deepest condolences To the bereaved family of Lloyd Cafe Cadena, may his soul rest in peace.